sila mismo ang hingtungdan ang problema sa pagkakaroon ang atong kuan karon is ang igsuon ang ingon pa nakasud-ong nakawitness sa Yes. dili maayo nga binuhatan. So Mm. unsa kahay angay niyang buhaton na mga ka-feelings o para dili medyo basin og makontrahan or unsa ba naabayay manginga nati Will no nga pagka ikaw musagda medyo ikaw na hinuon ang atubangon, ikaw na hinuon ang mali, ikaw na Yes, nagpakasadpon. kung dili nimo mapaayo pasabot. Oo. Ayun. So kinahanglan Ate Jane kung mo hatag ka og mga kaning pagkuan bitaw no murag ka ng imong kanang murag imo man guna siyang responsibilidad isip imong igsuon. Mhm. So kinahanglan imo siyang pasabton sa hinahinay dili kay depende ra man gud na Ate Jane sa pag-approach siguro sa Ayun. tao. Oo. Og syempre kuan pod ang band nila as managsuon no kung unsa ka taas, kung unsa ka lig-on ang level nila isip managsuon. Di na pod nato maibase kung unsa ang approach nga gamiton. Yes, importante gid na. Kay kung wrong approach ka, syempre, ang tao na arabagay, kung ano, murag ingon nga na ay ego. Yes. So lisod pagtandog ana nga mga kinaiyahan sa tao, mga fried chicken. So kinahanglan ato na siyang ipahimutang or iplastar. So okay nasugdan naman gyud Ate Will ato na nga paminawon ang nga katibuk-an sa mga ikatambag ni Ate Will sa atong letter sender nga si Mr. Ray. Yes, no? At Mr. Ray, maing hapon. So, kuan ko sa mga sinultian, kanang ilang kuan Ate Jo, no? Mga, kanang tone, kanang mga words, kanang ilang sinultian nga murag bulanon or kanang maglisod tag pronounce. Maglisod Oo. pod ko ug asa Yes. ko animo tayo medyo na awkward na hinuon ko. Okay, murag lisdan po tanong nga wala nato na used nga mga words kanang unsaon nato pag kuan litok. So sa imong problema karon isip imong igsuon ang imong gitan-aw sa iyang nabuhat nga dili maayo. So kuan gyud kano naa kay responsibilidad sa pahibalo niya nga dili maayo iyang gibuhat. So ang imo sigurong maing buhaton sa pagkakaron siya mismo ang imong unahon pag-istorya. Kay pag mahibalo siya nga nakahibalo ka, medyo mo kalma-kalma na siya and then i-inform sa iya nga naa siya pamilya, lisod na og maguba and then kung mahibaw-an pod sa ginikanan sa inyong working students or unsay tawag ana no murag adapted na kay murag gikuan man gud siya no kanang gikup-kup na lang sa imong inahan kay naluoy. So, murag iyang giraydan ang mga panahon Ate Jane. Oo, sa imong brother. So, madaot siya. Pahibaw say mahitabo niya kung minor ang iyahang involved sa kinabuhi. So, mapriso siya. No? Makahatag, no? Makasuhan Mapriso siya. ka. Mapriso yun. So, iyan ang likayan nga maabot na ana nga panahon kay kung masakyan na sa mga ginikanan o sa mga kuan lang Ate Jane kaparyentihan or lain lang mga tao mga classmates ba nga labi makahulhog sa iya nga i-complain siya so mapailan siya og ano bawsi or rape against sa imong brother so dili maayo ang sangputanan si ang gibuhat and then ikaw mismo kay ikaw may nakasayod so tapata imo siyang tawgon og di nimo kaya ang imong inahan mo imong inahan sulti kay siya may nagdala sa inyong inyong working students so siya may nagdala sa inyong balay kay naluoy and then i-inform nga unsay nahitabo unsay imong nakita and then kung makita nimo otro basin mo dinay Ate Jean ba kung masakpan mo sulti na i-konfronta mo dinay so mas maayo siguro na ay record or video na makita sila Ebidensya. o ebidensya. Kay kung panahon nga moabot
ang istorya sa iya asawa na ikaw dahil mablame sa bukag apil. Mao So, gyud. importante nga na kay muna yung anong pagpakabana. Kay kung unsay mahitabo sa iyang pamilya, sa iyang igsuon Ate Jane, dako naapod siya responsibilidad no nga pag-inform aron ma-hold no, aron mabalik ang mabuo permi ang yang huna-huna para si ang pamilya di na mabahin. Mao. Kay kung naay ingon ana mga lain kanang babae and then bata para bawa pa manay murag dili pa insakto og huna-huna ang bata kay nagsunod-sunod siguro basin gihaylo or wata kasayod. Gihaylo or nawili sa pagtratar sa iya ha. Yes, oo, labi na kay naa sa kalisdanan. So basin nahatag-hatagan Ate Jean mo manay dali kuan ang babae no, ang bata dali madala kung labi na nay mga gift. Maghatag-hatag siya labi kay matured na good ang isa, ang lalaki. So kinahanglan Ray kung dili nimo kaya pasabton ang imong igsuon, i-inform imong inahan aron siya ang mupatawag sa imong magulang nga dili mo sulti sa iyang nabuhat nga dili maayo. Mao gyud. Kay ayaw itolerate. Kay lisod na kung magkabungkag ang pamilya labi na anay mga anak no. Isa na nga rason nga ang imong tulob ang mga igsuon ko tulobagon ko. So imo ginabuhaton nga imong ipahibalo ang imong inahan aron ma-hold or ma-preserve ang iyang kaminyoon nga maadto sa maayong maayong future nila. Kay dili man Ate Jane kung makahibalo ang asawa dili gid maayo ang mahitabo kay mostly ra ba kasagaran karon sa atong nasayra no sa atong nahibaw-an sa palibot nga mobalos pod ang kana bang mga inana? Oo, more revenge ang partner. So, dili na maayo so magkabungkag. So, ato i-preserve, no? Nga, dili mabungkag ang ilang pamilya, pinaagi sa imong pagtabang. Concern. Imong concern. So, ato gig ka mo dangop sa imong inahan. O, kamon duha ang musulti. Kay aron gyud ma-prove nga naa mo nakasayod sa iyang gibuhat nga dili maayon. Mao gyud. So maura to akong ikatambag ni Ray Ate Jane. Yes, Ate Will. Mao na giingon no nga sa matag mabuhat nga sayop sa usa ka tawo na agyod nay rason na. It's either wala na kontento or naay pagkulang ang partner or dala lang gyud sa iyang ka kuryoso or kanang kasi naarahan sa iyang kasirok or iyang kabugoy no nga kanang gusto gyud niya mosulod og medyo mga lisod-lisod nga mga kahimtang gaingon pa nila nga wala man lagi kunoy magubot og walay makasakop og lagi. Yes. Pero kung para singa nga kahimtang nga naay nakasaksi, kung nasaksihan sila sa iyang sa atong letter sender no, how much more kung tinuod gyud tong iyang duda nga magsigira sila kita-kita sa lugwa. Di man nimo malikayan nga naagay mga tao nga dili tuod nimo duol pero nakasuhito kung unsay estado nimo. So it's either laing tao ang magsulti sa asawa or ikaw mismo nga kapamilya. Kay sa ako aman gud pud Ate Will na sa ako mga experience kung naay mga ingana nga mga sayop mas maayo nang gikan mismo sa imong pamilya kay og ma-resolve na ninyo internal na lang na wala na ingon nga makadaot sa inyong dungog sa lugwa kay gikan pa sa laing tao unya madamay pagyud mo ingon nga kanipong sikuan kanipong igsuon kanipong inahan wala man lang naka-istorya wala man lang makasagda di ba? Mas maayo gyud nga gikan sa inyong mga gikan gyud sa inyo ang pag-inform sa pamilya. So speaking of dissatisfaction Ate Jean, isa na nga rason. Yes. Nga mangita ang lalaki o laing babae tungod sa dissatisfaction. Kay ang kuan daw Ate Jean, apart from being dissatisfied in his marriage, ang lalaki mangita gyud no nga labi na ay mga physical attraction. Mo nay reason sa married
man nga mo feels gravitated towards another woman. Maog yun. Labi Oo. na nga nino lagi no kay kasagaran baya og maminyo na dili na pud kaayo magmatter. Kung sa babae ta nga side na dili na kayo magmatter sa usa ka butang kay ang focus ana sa pag-ariglar. Pag-atiman sa panimalay sa mga bata. So medyo dili na siya mahatagan og pagtagad. Samantala na kung na-attract siya didto sa katong bata-bata, syempre mohanap man gyud ka og paagi makakumbinsi no. So usap pod na siguro nga kinahanglan na nga matan-awan ninyo kung matong giingon na Will no istoryahon nimo mas maayo man gud nang masayod siya kay basin og nadala lang pod sa iyang emosyon ba sa iyang unsa na iyang kabugoy iyang kasirok mo nang nakalimtan nga naagyud dapat siya obligasyon naman koy uban nga kinahanglan nimo pukawon kay medyo nakatulog sa ilang mga responsibilidad. So sa ingani nga kahimtang kung sa ingon na Will dili nimo makaya mas maayo gyud nga isanggudi or i-refer nimo sa inyong ginikanan. Og syempre kung mahadlok ka or dili nimo pud makaya nga moatubang nga kung moabot ang time nga magkasukmatan or na para sa ako Ate Will manggod kay kung naay taho nga maputol ang kalipay, syempre masuko gyud na. Labi na mga sayod sila sa ilang kaugalingon nga dili mao ang ilang gibuhat. Yes, napoy uban Ate Jane nga medyo murag kanang akseptado sila magpasalamat nga na-aware sila. Yes, kay oo. karon ma-stop ang ilang buhat nga dili maayo. So pero mostly ang ubang akong na-experience ang uban no kanang murag nagkuan lang sila, murag nag-experiment. Nag-experiment lang. So mas maayo nang makumpronta or maistorya gid siya, mapahibalo sa iya ma-aware imong magulang nga naanay nasayod sa mga dili maayo nga binuhatan para siya mapukaw siya og syempre makatabang pud ang inyong ginikanan sa pagtambag no og syempre pagpasabot makuan man nato magets man pud nato ang concern nga minor unya og mabuntis to di ba problema ug syempre pamilyado pa ang imong magulang arang siguro og kanang nabiyudo na kay pwede ra may katarungan ra pero kung ingana syempre dili pud gyud maayo sa pagbati sa iyang asawa ug sa mga anak no wala man siguro ipoy asawa nga malipay nga ingana lagi nga murag na ay laing kadula mao na nga ang concern nimo is nasabtan nato so naa na lang gyud sa maayo nga pag-approach para maundang ingon pa nimo maundang ning ilang kabuang so maugyod na ang dapat nimo nga tutukan kung unsaon nimo syempre nakaila ka gyud sa kabatasan sa imong magulang kung unsa ang maayo nga approach nga applicable sa iyaha dili man ikaw personal pwedeng mukuan ka sa imong ginikanan aron sila imong ginikanan makatabang og pagpasabot sa iyaha og syempre makorek ang dili maayo nga binuhatan so sama sa mga na-mention na ni Ate Will ganina nga tambag sa atong letter sender na Mr. Ray so manghinaot ta nga makuhaan og syempre makuan pod no kung naa may galing pod siya igong kanang rason lagi nga ingana at least kamo pod sa inyong kaugalingong pamilya makabalo mo matambagan maistoryahan pod kung may pagkulang man galing ang iyang asawa maistoryahan pod nga og maipasabot sa iyaha nga dili sa ingana ra nga mga butang ang responsibilidad sa asawa isip asawa naagi mga kuan gihapon na tungod sa kabisi or sa kadako sa ilang gihuna-huna ang obligasyon makalimtan na pod ang usa ka part sa pagka-wife sa pagka-misis nila. Okay, karon ato nang i-share kani nga ato nga quote for the day. Gikan kang Mr. Bram Stoker. Nag-ingon siya nga we learn from failure not from success. So normal man gyud sa ato nga masayop ta mga tao. So mas maayo nang kung naaman tay nakit-an nga sayop nga binuhatan, concern ta mas maayo nang ato sila nga pukawon or ato silang kuhiton aron kita makatabang sa ilaha. Kay kanang mga sayop nga binuhatan nga dala lang sa maling bugso ng damdamin ingon pa maunay mga butang nga makatunan gyud na makakuha gyud tag pagtulunan og makakatunta og mga maayo nga mga panghuna-huna kay dili man nato ma-prove nga naatay maayo nga
usa na to na nga usa na nga makahatag og kalig-on sa ato sa usa ka relasyon sa usa ka tawo ang failure nato. So kung naaman tay mga sayop, pukawon ta, magpasalamat ta nga naay mga tawo nga nag-concern. Ug sa mga concern pod, Ang atong mga sayop may naghatag ka nato og kalig-on no sa pagbag-o. yes. So what kuan ko no nga atong mga learning sa mga sayop nga mga binuhatan. Natong paminawon ang Bible verse ni Ate Will. Yes, gikan sa 1 Corinthians 15:58 nga nag-ingon, therefore, my beloved brethren, be ye steadfast, unmovable, always abounding in the work of the Lord. For as much as ye know that your labor is not in vain in the Lord. So, sa si ato yung nahibawa sa ato man ginaiba lang ang kadaugan nga gibuhat sa atong Ginoong Hesukristo. Pinaagi sa iyang kanang pagka kuan atino kanang sa iyang mga fame nga gibuhat para kay siya may nahiuna sa ato ang kinabuhi. So magpabilin ta og atong effects ang atong kinabuhi sa pagsunod ni Kristo uban sa atong pag-devote sa iya ug ang atong mga buhat ang ato ihalad ang atong kaugalingon nga unta ang atong mga buhat mosibo sa iyang kabubuton ug uban na inubanan sa atong mga pag-ampo kay Yes. kung dili daw ta mag-ampo og mangayo sa iyahang mga paggiya kung wala tay mahimo kung wala ang Dios mag-uban nato no. Mao gyud. So, tag-igong oras aron ni kapadayon kining atong programa magdungog-dungog na pud da hangtod ug adlaw kauban sa atong ate sa kahanginan. Kini si Ate Will. O kini si Ate Jean na atong kauban sa control ang atong birthday celebrant si Engineer Primo Flores. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw.